Mayong buntag mga igsoon, sa makausan sa batong salamatan ng Diyos nga din. Naghatag nga sa siya kato, panahon ng higayon, hindi kita himo na sab sa pagmata, niya takna sa kabutagon. O magapadayon kita sa pagkaon sa iyang mga pulong. Sulat sa balaan nga kasulatan nga din atong pamalandungan ini sa Isaiah 55 versikulo 4 atong pamalandungan igsoon nga nag-ingon diri nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong o nagapuyo sa tinago nga mga dapit nga nagakaon sa unod sa baboy o sa sabaw sa mga butang nga dulomtanan ana sa ilang mga sudlanan. Dini sa Isaiah 65 versikulo 4 ato mabasa. O dini po sa Isaiah 66 versikulo 17 naging diri kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon o nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga talaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon sa unod sa baboy ug ang dulomtanan ug ang ilaga o silang tanan magtungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Jehovah. Dito sa Isaiah 65 versikulo 4 nga nag-ingon dito nga nagkaon sa karning baboy nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong o nagpuyo sa tinago nga mga dapit nga nagakaon sa unod sa baboy pati higop sa sabaw sa baboy. Sumalas ito mabasa din sa kapitulo 65 versikulo 4. Dini po sa kapitulo 66 sa Isaiah lang siya versikulo 17 nga naging nga nagabalan-balan usab sa ilang kagalingon. Kung imo bang basahon kining Isaiah 66 versikulo 17 nagabalaan usab sa ilang kagalingon. Onya di ay nagkaon sa mga dulomtanan sa unod sa baboy ug sa mga ilaga. Onya ang nakapayag igsoon kahit di sa katapusan nga pagkasulat sa versikulo 17 nga magtungan di ay sila sa katapusan magtungan. Atong pamalandungan igsoon o kinsa kini mga tawhana nga nagabalaan sa ilang kagalingon. O niya, maglantawan nimo marag sakto gyud. Kay kung manulti daw tinuod. Daw manulti mura usab og nagalagan gyud sa tinuod sa Ginoo. Pero nagakaon matupad niya sa versikulo dili na ako nga istorya kung doon mo ibalaan nga kasulatan inyo kining basahon pero nagkaon sa ulod sa baboy ug sa mga ilaga silang tanan magtungan sa katapusan. Ato kining pamalandungan igsoon dili kita magpaka-ignorante sa pagsabot sa balaan ng kasulatan. Dayag o klaro nga bisan gamay nga bata
makasabot niini o dili kita magpagahi sa atong mga hunahuna, mga sarabutan. O sabto na to ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga pahigmagno aron madawat na to kanang kinabuhi walay katapusan. Matod pa sa Dios nga ang tao nalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo, tungod kay ang ilang Diyos mao ang ilang tiyan. Ang ilang Diyos mao ang ilang tiyan. Asa ganito lami birada. Ila na ipasumangin nga ang talbutang nahugasan na. No, dili. Ang Diyos nagpakamatay sa cross, dili sa mga makaon. Kundi ang Diyos nagpakamatay tungod kanimo o kanako o kanatong tanan na diin kita. Nga matod pa, nga ang tanan mo tuwag masalig kang Ginoong Hesus, mamalwas, mahugasan sa sala, o maangkon sa tao ang kapasayloan o madawat niya ang kinabuhi nga wala na katapusan. Exon, waroon ako sa pagstorya, ang Diyos wala magpakamatay sa baboy, kundi ang Diyos nagpakamatay sa tao. Kanimo o kanak o kanatong tanan, mga minahal nga mga Exon. Mayong buta.